Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:16 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, 5.4 magnitude nga linog ni tayog sa Bogo City, Cebu, alas 3:22 karong hapon. Kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo ni sagop sa 4-day work week sa mga kawani sugod karong adlaw. Kapulisan sa Central Visayas ni pahibaw nga miubos ang krimen sa tibuok rehiyon atol sa pagtimaan sa Semana Santa. Way mga dagkong insidente nga natala ang kapulisan. Bogo City Mayor Mayel Martinez ipasalig nga maayo ang kahimtang karon sa mga residente sa syudad sa Bogo taliwa sa magnitude nga linog nga migo karong hapon. 5.4 magnitude nga linog dunay mga natala nga minor injuries sa mga residente sa maong syudad atol sa linog karong hapon. Mga kata mga headlines. Sugba Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita. News update sa dong Lunes, Abril 6, 2026. Back to work na sad mga kasama, back to school ang mga nagklase pa karon nga mga universidad o mga kolehiyo, samtang back to office na usab karong adlaw apan dunay mga government offices karong hapon nga ni-suspend na sa ilang mga trabaho human mugawa sa ilang mga opisina. Kadihan ni tayog ang linog karong hapon diri sa Cebu, din ang epicenter nagagikan sa Bogo City, 10 kilometers ang gilawmon. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Update sa linog nga niigo sa City of Bogo alas 5 or alas 3:22 di na batyagan usab ang mga pagtayog sa yuta diri sa Cebu City, Lapu-Lapu City, Liloan, ingon man sa siyudad sa Talisay o bisan gali sa Leyte. Ang mga pagtayog adunay gilawmon nga 10 kilometers base sa datos sa PHIVOLCS. Mao kini ang mga dapit nga nakasinati og lain-laing mga intensities o gikusgon sa pagtayog gumikan sa maong linog. Intensity 4 San Francisco, Camotes sa Cebu, Hilongos, Villaba, Leyte. Intensity 3 Liloan, Talisay sa Cebu City, Lapu-Lapu City. Ingon man sa Leyte, sa Isabel, Baybay, Carigara, Ormoc City, Abuyog, Leyte, Esperanza, sa Masbate, Inundayan, Southern Leyte. Intensity 2 Kawayan ug Naval, Biliran, sa Rojas City, Capiz, Carcar, San Fernando, Argao, Asturias. Ingon man sa Iloilo City, sa Dulag, Alang-alang ug Palo, Leyte, sa La Carlota City, Negros Occidental, Silago and Sugod, Southern Leyte. Intensity 1 Tapas, Capiz, Burungan City, Eastern Samar, sa Jordan, sa Guimaras, Pasay City, Iloilo, Aruroy, Masbate, Kataingan, Masbate, Bacolod City, Negros Occidental, Gandara, Samar. Samtang ato ang i-check o kamustahon ang Bogo City mga kasama. Si Bogo City Mayor Mayel Martinez ni pasalig maayo ang kahimtang sa mga residente sa syudad. Kaliwa sa magnitude 5.4 nga linog nga miigo karong hapon. Kasama mo sa Balita Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Gipasalig ni Bogo City Mayor Mayel Martinez nga maayo ang kahimtang sa mga konstituente niini sa Dakbayan taliwa sa nasinati nga magnitude 5.4 nga linog nga maigo karong hapon. Gikataho sa mayor nga duha usab ang natala nga nakuyapan ug duha ang nakaangkon og minor injuries. Tungod niini giawag sa Office of the Civil Defense kan OCD Region 7 ang publiko nga dili magpanik subay sa nagpadayong pagsusi sa mga lugar nga posibleng naigo sa linog. Si Joel Mamon, ang Regional Director sa
OCD7 nagkanayon nga padayon pang gisusi ang mga lugar nga apektado sa pagtayog nga nasinati. Base sa uwing impormasyon sa FIVOX, nasinati ang pagtayog sa bahin sa Sugbo, Leyte ug silingang mga probinsya ganihang alas 3:22 sa hapon. Nasayra ng epicenter ni ini 17 kilometro silangang bahin sa Dakbayan sa Bugo. Ang intensity sa linog nasinati usab sa silingang rehiyon 8 diin gipasalig usab ni Joel Aristain ang direktor sa mong rehiyon nga sa kasamtangan nagpadayon usab ang pagsusi sa mga lugar nga naapektuhan sa pagtayog sa yuta. Subay ni ini padayon nga pahinumdum sa OCD7 nga dili dayon malisang sa panghitabo apan mahimong alerto og siguruhon nga mulikay sa mga lugar nga posibleng makarisgo ugaling moigo ang samang insidente. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity HP Tatak Orimen. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:23 sa kahaponon mga kasama samtang usa sa mga nakaangkon o damage usa sa mga bangko, iladong bangko diya sa City of Bugo akan sa mga siling ni ini nahunlak no ato nga tan-awon no ato nga gipakita diri karon sa ato ang Facebook live program pinagi sa DYHP News Updates at tanawon ang gano kani mga LED nga monitor ingon man kini nga kisame nga nangahunlak atol sa pag-igo sa 5.4 magnitude nga linog atong share karon diri sa ato ang live program pinagi sa Facebook Live alang sa mga naka-view nato sa digital pila ka mga establishmento gawas ni ini kani nga atong bura o phone shop man siguro ni kasama ni Muel no kita ginato ang mobile gadgets so nang hagbong gyud nagtinaginay in town ang mga cashier o mga in charge sa tindahan o nga mga tao na ni hupo cover padung sa paggawa sa mga establishmento. Kusog-kusog sad ang 5.4 magnitude galinog. In fact, diri sa to si Bianan. Nakas natin nato mga pagtayo. Pero ni kusog-kusog human ni undang kadali niya nasunda na po. So sa ato nga pag-ihap dulan sa napo na ka mga aftershocks no gikan ni atong 5.4 magnitude nga linog o kini atong gipakita karon sa budiga ni o soft drink sa tindahan ni no kasamang ni Muel. Pwerte nga pagkauyog sad sa mga botilya sa ilimnon o kaning mga soft drinks na nanggawas in town ang mga tao sus pastilan. Siguro doon natin mga kaigsuunan pa karon mga kasama nga gikan sa vacation katong uban nga pa makapamauli labi na ko ng ilahang mga lugar ilang probinsya na sa norte. So uban na pa sa norte gali karon katong wala pa makabalik silang trabaho. Taon na bata po doon nagkupot pa og silhig. Usa sa mga nidagan in town ng bata no. So at least ang bata in town aware na unsay buhaton. Cover in town sa ilang ulo unya. So maulig na nidagan unya pa ilaw. Pasilong. Sagad po ni ini ato nakita sa ato ang screen or sa mga videos nga i-share nato diri sa DYHP ni adto gyud sa safer grounds mga dako ug wanang nga lugar nga walay mga layo sa mga buildings or mga structures. Simbako di ba matagna no ang mga pagtayog sa yuta or kining linog mga kasama. Stay safe alang sa taga norte. Uban in town nga mga buildings uban nga mga tindahan di gali mga panimalay gikan sa
6.9 magnitude nga linog ni atong September 30, 2025. Ang uban nakahinay-hinay na pag-renovate kasamang Nestor. Ang mga pag-renovate lang gamay apan karon ni ana pod. Kusog-kusog pod nga pagtayog labi na gyud diha sa norte. Diha sa Bugong. Kumusta taon saan mo diha sa mga kasikbit nga mga lungsod? Diha sa Bugon, kumusta mo diha? Bourbon nga nagpaminaw karon, kumusta man mo? Pwede mo paabot ha? Sa inyohang mga sitwasyon diha karon. Kung nabatigan basab ninyo. Kaya to ang ma-check po inyong kahimtang diha sa Tabugon, San Remigio, Medellin, Daan Bantayan. Kumusta mo diha? Labi na naka-tune in karon sa DYHP og uban nga naka-view sa ato ang Facebook live program karon. Kumusta man yung lugar? Stay safe mo. Kusugan gyud in taon sa linog, ma'am. Ronaline Mencla. Kuya Juan na sadta. Sakto yun, no? Ma'am Portia Sasha. Kumusta mo diya? Apa mo diya sa Nico Johans? Diya sa Medellin? Nico Johans Resort? Diya sa Mahawak Medellin? Apa mo diya? Amping mo kanunay. No? Sila si Mananene Johnson, may Eva Orbizo, Maisel Velez. Sila si Tata Ognilo Espina. O uban pa. No, nga taga norte amping mo diha kanunay. Kumusta man yung mga lugar karon? Kanong mga nipaabot sa inyong message, yung mga lugar diha sa Tabuelan, kumusta man sab mo? Kato nila bay nga linog ra ba? Kung matag karon og unya nga mga matawag pa kag aftershock. Kusog-kusog sad ang mabatyagan, no? Labi na diha sa taga norte, kumusta pod mo din ha? Hindi mo mapaabot sa inyong mga messages, yung mensahe diri sa tulay program. Kasamang Aida sa Mahawak Medellin, okay ra. Salamat in town. Kumusta mo sa inyong mga lugar karon? Si Ronaline naman siya watching from Aluginsan, hinay ra diri sa amo kasamang Aida. Okay, thank you sa feedback. Thank you sa information. Ato oras sa 5:29 na. Kini nga portion dalit ka nato sa DTX 500. Ikaw ba naghambid og mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw? Nakanit siya ng tinikan sa paliyang ang nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makataba, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o uban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. Samtang human sa linog, kaninang alas 3:22 sa hapon, subay sa nasinati mga pagtayo sa Cebu City Acting Mayor Tomas Osmeña ni pasuspenso dayon sa trabaho sa Cebu City Government alang sa kaluwasan sa tanang mga empleyado. Ato oras sa 5:30 na, kapulisan sa Central Visayas ni pahibaw nga miubos ang krimen sa tibuok Central Visayas. Atol sa pagtimaan sa Semana Santa, way mga dako insidente nga natala ang kapulisan. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Walay natala nga dagkong insidente ang Police Regional Office 7 atol sa Semana Santa sa Central Visayas ug mikunhod ngadto sa 11.32% ang 8 focus crimes gikan sa Marso 29, 2026 ngadto sa Abril 5, 2026. Sa gihimong comparative data nagpakita nga nakatala lang ang Pero 7 og 611 ka krimen sa 2026 istandi sa 689 sa 2025. Kini nagpakita sa pagkunhod ngadto na sa 11.32% o miubos kini og 78 ka mga kaso. Ang taas nga mikunhod mao index crimes nga naglangkob sa 8 focus crimes nga nitala og 49 ka mga insidente sa 2025 ngadto na lang sa 33 sa 2026 kun 32.65% ang pag-ubos nini. Kini subay sa epektibong intensified police visibility, preventive police patrols ug security deployment sa mga lugar nga dunay daghang mga tao o magtapok atol sa pagtimaan sa Semana Santa. Ang 8 focus crimes mao ilabing nagunaga indikasyon sa kahusay ug kalinaw nga naglangkob sa murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft,
karnaping og motor vehicles o karnaping of motorcycles. Kini nga mga krimen may hugot nga gibantayan sanglit ta dinhi direkta nga makita ang sitwasyon sa Jose Calinaw sa komunidad. Atol sa susamang period, ang mga insidente sa vehicular accident miubos usab kini gikan sa 312 sa 2025 ngadto sa 123 ka kaso sa 2026 nga dunay pagkunhod sa 60.58%. Ang hinungdan niini ang maayong kondisyon sa karsada ug aga gipanambo nga traffic management atol sa pagdagsa sa mga manakayay nga mamauli silang tagsa-tagsa ka mga lungsod. Samtang sa non-index crime misa kani gikan sa 328 sa 2025 ngadto sa 455 ka mga kaso sa 2026 nga dunay pagtaas sa 38.72%. Ang mga otoridad mitumbok nini ngadto sa ilang hugot nga kampanya og Operation Batok Illegal nga Drugas, Illegal Gambling ug ubang violations sa special nga balaod. Si Police Brigadier General Rodrigo Marana ng hepe sa kapulisan sa Central Visayas mibutyag nga ang kinitibuk-an nga pagkunhod sa krimen nagpakita kini sa dedikasyon, vigilance ug pagtambayayong sa kapulisan ug mga partner agencies nini, local government units ug sa komunidad. Dugang ni Maranan nga ang Piero 7 magpadayon sa pagpalig-on sa ilang estratehiya sa operasyon ug ipabilin ang kahugot sa coordination of band sa mga stakeholders aron nga magpabilin ang Jose Calinaw ug masiguro ang kaluwasan sa publiko sa Tibok Central Visayas. Kasama mo sa Police Regional Office 7 inyong Radyoman Arbo sa DYHP, Tatak Armen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:32 na sa kahaponon. Nagasalamat Radio Man Arnold Bustamante. Samtang sa pikasbahin mga kasama, mga mami, naghinamdom ba atong lasa? Nagipanuhot si baby, katong dili nimo siya mapahilom. Nga bisan unsaon nimo og gugos, karga og duyan, dili gud mahuman ang iyang paghilak. Sobra ang imong kabalaka, di ba? Sus, nagmatagyod ang tibuok balay. Ang tawag sa atong gibati mami, panuhot, stress, dili inimbento, tinuod kini nga masinati sumaas sa mga pagtuon. Ang maayo na lang, adunay Simeticon Restime Drops. Ang Restime, ang most pedia-prescribed nga brand alang sa panuhot ni baby base sa January 2025 to December 2025 IQVIA Philippines prescription data on antacids and inflatulents among pediatricians. Paspas nga, mo rescue in as fast as 15 minutes para resgikan sa panuhot si baby. Likay po sa panuhot stress ang pamilya. Basta kabag, most pedia-prescribed Simeticon Restime to the rescue. Simeticon is the generic name of Restime. If symptoms persist, consult your doctor. Atong oras sa 5:34 sa kahaponon. Dugang pambalita ang ipaligon karon sa DepEd ang suporta alang sa mga OFW teachers nga napugosog uli gikan sa Middle East pinagi sa paghatag og trabaho o educational nga tabang. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugol. DYHP, Tatak, RMN, Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gipaligon sa Department of Education kon DepEd ang suporta alang sa OFW teachers nga napugos og uli gikan sa Middle East pinaagi sa paghatag og trabaho og educational nga tabang. Matod ni Education Secretary Sani Angara nga prioridad sa gobyerno ang maayong reintegration sa mga magtutudlo og ilang pamilya. Pinaagi sa Pinas, ikaw ang Ma'am at Sir kon SPIMS program sa DepEd, kapin 11,000 ka mga lisensyadong magtutudlo ang nakabalik sa pampublikong eskwelahan o giila kini isip ng pusong programa sa Department of Migrant Workers kon DMW. Naghatag usab ang DepEd og lain-laing oportunidad sama sa scholarships ug voucher programs aron nga masuportahan ang edukasyon sa OFWs ug ilang mga anak. Kasama mo sa balita ako inyong Radyoman Remart Pugoy DYHP, Tatak Armen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension clinic. Sa Cebu City,
City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Sibudok ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. DYHP Tatak RMN Report. At oras sila 5:36 sa kahaponon, dugang pambalita mga kasama kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, nisagop na sa 4-day work week sa mga kawani sugod karong adlaw. Upat ka adlaw ang trabaho sa usa ka semana. Kasama mo sa Balita Radio Man, Eli Bulunos. DYHP Tatak RMN Report. Gisugda na pagpatuman sa kagamhanan sa Paisugbo ang 4-day work week sa mga kawani karong adlaw. Kini subay usab sa Executive Order kon EO number 69 nga gipirmahan ni Mayor Nestor Archival na nasagop sa maong palisiya. Ubos na nasigutang arrangement ang trabaho sa City Hall magsugod sa alas 8 buntag hangtod sa alas 6 media sa gabi, Lunes hangtod sa Huwebes. Giklaro hinuon sa labaw sa Human Resource Development Office kun HRDO nga si Henry Tumalabcad. Nga kini usa lang ka pilot basis nga mulungtad hangtod sa Abril 17. Kini ra pagtino sa kaepektibo niini, ilabi na pagpaubos sa electricity consumption ug sa uban pang operational cost sa kagamhanan sa Dakbayan. Pilot date na siya marama o testing the waters ba. Testingan sana sa 14 days. Ya from there makakuanta ang usay ko ni Mayor Kung angay bang ipadayon or kulungon. So paabot lang ta. Nidugang si Tumalabcad nga ang kamanduan ni Archival ipatuman sa tanang buhatan sa kagamhanan sa Dakbayan. Gawas lang na itong dunay essential o frontline services. Partikular na sa mga buhatan nga katag og health and medical services, emergency response services, solid waste management and sanitation services, traffic management and enforcement, usaban pa mga buhatan nga gikinahanglan magpadayon ang serbisyo. Subay niini, gipaybaw ni Tumalabcad gadto sa publiko ang bagong kamanduan sa mayor labot sa 4-day work week sa mga kawani sa kagamhanan sa Dakbayan. Pahibaw na to sa publiko nga mag-compress 4-day work week na ta sa Cebu City Government. Open pa katong mga frontline offices nga nag-deliver og mga essential services. Si Henry Tumalabcad ang kabaranggayan sa Dakbayan gilasig usab sa kamanduan sa mayor pagsagop sa nasgutang work arrangement. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong radyo man, Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. DYHP una sa lahat. Traffic update. At oras sila 5:38 na sa kahaponon natong i-check karon itong kabadan sa field. Unsay sitwasyon sa itong kadalanan karon nga nibalik na no ang katubangan nagbakasyon kato nagdimaan sa Semana Santa, nabalik na diri sa Dakbayan sa Sugbo ug sa nalain pa nga mga kabaranggayan. Ug ato i-check karon kumusta man ang mga gasoline stations. Nining adlawng Lunes kay ugma lain na usab nga usbaw sa presyo sa produktong petrolyo masinati. Ato i-check karon ang ato ang gawas nga bahin pinaagi sa report ni Radyoman Josephus Quijano, GQ. Radyo mo DYHP Tatak RMN Report. Yes, salamat sa mga radyo marayda, no? Sa tagapaganin na din si Kawas Kabahin na karoon mag-arasa sa kahapon, medyo back to work naman, bisi-bisi na ang kadanan, no? Dari sa may John sabi niya, dili kayo huot, nandagan sa masa ka na Pita. Padahal dari sa may downtown area, gikan sa Finti Osmeña. Ingon man din, may downtown area sa Colon area. Padahal dari sa may Finti Osmeña, moderita karon dagan sa masa kanan. But ang Inbacalso, gikan dari sa may Cebu South Bus Terminal, nakasinati sa may kaon sa dagan sa masa kanan. Padahal dari sa may National Highway, sa Pasak sa Cebu City. SRP both side, moderita ang dagat sa masakan padong sa Talisay o padong sa may Plaza Independencia. Ang Iscarrio, karon ka pag-aurasa, medyo bisi-bisi ang daan karon dari sa may gikan sa Cebu Provincial Capital, padong dari sa may Esquina 1 Osmeña, Eframos Extension, dari sa may Gordo Avenue. Hinay ang dagat karon sa masakanan, padong dari sa may Iscarrio Extension, padong dari sa may Cebu Business Park. Samtang ang Special Priest Moderita Karamorasa, ang duwag kabaga flyover dari doon sa may Pag-ibig o BIR, nakasinati sa Nicol sa dagat sa masakanan, padong dari sa
sa may Governor Cuenco sa Talamban Panilan Road, padong rin sa may Woodland. Ang Pope John Paul II, nakasinati sa Bricao Sinaga sa mga sakanan, di ka rin sa Mabulo, padong rin sa may IT Park ug GY Square. Samtang ang Mandawi, gano'n sa may reclamation area, habig sa Cebu City, Mudritra, patabot rin sa may daan padong rin sa District Hospital sa Mandawi, subay sa 1 Avenue Claridel, padong rin sa may Tayod Paknaan, nakasinati sa Avenue Kahon Sinaga sa mga sakanan, karong kabaga orasa sa kahaponon. Ang downtown area, waray ko daw, modern ang dagan naman sa kinakaroon din ng mga orasa sa kahaponon. Samtang mga gasoline station, medyo hawan-hawan pa, di pa kayo hot ang mga katulad ko nga mga gasoline station, awas nga tumaral pato-parato pa, doon na mga motorista nga nagpatubol kay katakda nga ugma na sa doon, dahil lahing uminto na sa pila na kaning ko datok sa kapitalin ka sa mga ladyong na ida, no? Itong uminto ni ugma. So ato susiyon kining kari naman ang ko ato lang i-mention ang kining pito nga may sagag yun magtasok ang mga motorista kasama radyo Maida kay mas So far, gamay pa yung nagpatubil. Hindi gamay pa kasama radyo Maida kay mahal pang gapon nun. Oo. Kuwang-kuwang na yung budget rong panahon na kay layo-layo pang sweldo. Niya gikan pa Di ka na bakasyon. Taas-taas ang halungig kayo gina bakasyon. Oo, murag extension gud sa puasa kasama JQ ko mauhon. Mao yun. Ug wala amot maghaw sa resulta ni no. Posible mo gamay ning dagan sa mga motor sa mga sakanan kay mo gatos ni kapin, wala. Ang dili katol na. Sa ano nato ni, ay buhay tunog sa tangkit pagkalaway. Wala no, ato ni sa tao sa mga radyo wala no, ang mga sitwasyon karon o gugma no sa pagsaka sa laing pagsaka sa laing presyo sa produkto ug petrolyo. Gikan sa gawas alang sa traffic update yung Radyo Man Josephos kano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At daghang salamat Radyoman Josephos Quijano. At oras sa 5:42 na dugang pa mga balita magasama kuman sa mga pahinumdum. DYHP